Naangol ang usa ka habal-habal driver human maigo sa midahiling yuta ug bato sa barangay Minipis sa Talisay City. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Gamay nga kadaot ang naangkon sa motorsiklo niini. Apan giingong naigo og naangol siyang ulo ubang bahin siyang lawas ang naangkon sa 47 anyos nga sa kahabal-habal driver. Nahitabo ang insidente pasado alas 10 kagabi sa dihang nangatagak ang mga bato ug yuta gikan sa bukirang bahin sa sitio Bambo sa barangay Manipis. Ang biktima nga giilang si Marcos, ang taga-Camposay sa barangay Manipis. Nanangis ang anak si Marcos nga mamasahero alas 10 kagabi. Pangiyawat nga makahipos og 70 ngadto sa 200 pesos gikan sa mga pasahero. Niuli siya dire, mukaon siya. Gumanaton niya tan-aw ni ana siya namo nga biyahe sa kuno siya mga alas 10 na jud to. Siya biyahe sa kuno siya. Pero kato jud siya gaduha jud siya glakaw. Katong sa lain ng panahon. Inana murag na didto na. Murag sa man napugos lang gid siya kay mo man gid panginabuhi. Murag ana kay gaduha man jud siya. Samtang nagdagan timing nga nidahili ang mga yuta unya naabtan kining maong biktima unya naigo ni siya sa bato hangtod nga naigo ang iyang ulo ni natamaan pagyud ang tangke sa iyang motor hangtod nga nalamba. Diha may laing mga motorista nga nakaagi maoy unang ni pahibaw dayon dito sa barangay hall. Pagpahibaw sa barangay hall niresponde dayon ang emergency responder. Tungod sa pagdahili gato nga sa daan ang wala una paagi kagabi. Samtang ganihang buntag nahinabi na sa mga anak sa biktimang ilang amahan apan giobserbahan pa hangtod karon sa tambalanan. Ang nasinating mga pag-uwan sa miaging mga adlaw ilabi na sa halos tibok hapon o gabi nga pag-uwan mo'y gitan-aw nga hinungdan sa pagdahili sa yuta ug bato. Giawhag sa Committee on Disaster Resiliency sa City Council ang barangay disaster nga muhimog mga lakang aron mapasidan ang mga mulupyo sa dapit nga mag-amping ilabi na panahon sa kagabhion. Ang atong city disaster wa bi magkulang og pa-remind sa tanang mga sa publiko nga panahon sa ting-uwan likayan na ginatong pag-agyan ng napita, especially gabi unya di ta kabantay og mga magpangatagak ng mga bato ba. So kuan lang extra careful gyud ta kay ang kinabuhi mo sa tawo mo'y pinaka-importante. Mipasalig ginuon ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ug ang barangay Manipis nga moabag sa gastuhan sa pagpatambal sa biktima. Ganihang udto nalimpyuhan na ang daan gikan sa midahiling mga yuta ug mga bato ug naagian na pagbalik ang duha ka lane. Obani Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.